Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, let's learn to do beatbox karong buntaga. Makalingaw gid paminaw. Ug sa pipila nga mga artist nga nagkahilig na niini, mihimo sab og mga ubay-ubay nga mga viral videos karon sa social media. Atong ila-ilahon ang usa kanila gikan sa General Santos City, si Jonjon Beats. Kauban karon ang iyang katandem nga si Abigail Escabarte. Good morning. Good morning, sir. Daghang salamat sa pag-uban kanamo kang Jonjon o kang Abigail. John, unahon ti ka kay ikaw man gyud ang bida ani sa beatbox. Sukad pa kani adto nahilig na gyud ka ano nagkahilig man ka og beatboxing? Nahilig ko ani tungod kanang nako inspiration kanang nakoy mga pangarap na gusto nang matupad para sa akong mga pamilya. Nagatag og kusog sa kuha karang akong pamilya para gusto ko matabangan sila siya beatbox gisudlan ako beatbox tapos wala ko kabalo na yung anime tabo sa akong position karon practice sa beatbox bisa adlaw ga PE habang galakaw gamay pamiligya pandisal ana sir. Aha. Giunsa man nimo pag-train? Unsa man gyud pamaagi gyud pagbuhat og beatbox, John? Una sir kanang basic sa jud una kanang ana sir bitiki sir manay ginatawag na butike and ana sir dra ko naguna nagsugod sir nangan ako ana sir singkan sir bisag buntag bisag magkaon sir bisag mugas bisag asa magto beatbox sir bitiki lang yapon para makatuon lang. Di ba kamahutdan og hangin ana, John? Dili man siya sir kay naman po siya technique sir. Naman po siya technique sir kanang mo hinga ka o ang hangin kanang outward ana sir ba. May pagawas kay pasulod. Ay mga technique man. Ano? Pagawas sa hangin, pasulod na po para makahinga ka. May mga technique sir ba. Murag imagine ako. So karon ang imong mga performances, of course makita nato sa social media, daghan ang naka-daig, daghan ang na-inspire. Unsa reaction nimo ani? Actually sir, nagpasalamat ko sa tanan nagsuporta sa ako na dili ko katuo na nasuportahan ko ninyo kay ako simple naman ko. O napasalamat pud ako sir sa Ginoo jud una sir patanan kay tungod niya gitagaan ko yung talento o wala ko angay dili na ko niya ikambog kay kani hatag lang temporary lang tanan. Pagkanindot ana paminawon, John. Ani tani Abigail, ikaw mang Abigail bukalista ka unya karon nag collaboration mo ni Jonjon. How was it like? Kumusta man ang inyong partnership ma'am sa inyong performances? Ayun sir, kailangan jud ana kay walay tono. Usahay maano ka kay wala ka sa tono kay ana dai ni kay way tono. Tungod kay nag-istorya naman ka ana bimangayo mi og sample gikan ninyo. Sabi niyo madalit na mga kanta karong butaga. If you wanna go and take a ride with me, better hit me baby one more time. Paint a picture for you, baby, of the days when we were alive. Singing at the top of our lungs. We're on the phone. Alright, wow, thank you so much. Pagkanindot sa performance sa muntag katapusan na lang mensahe ninyo sa mga tao nato ug basi gusto mo invite sab nga atangan ang inyong mga gimmicks sa inyong mga social media accounts, John ug Abigail. Yes. Yan, thank you kayo sa mga nag-support kay Jonjon. Of course, follow sa YouTube channel o sa Facebook nga account. Daghan kayong salamat sa panahon makalingaw nga morning mga kapuso. Kauban si Jonjon Beats o si Abigail gikan sa General Santos City. Thank you! Yan, thank you Thank you po. Thank you sir. Thank you.